Grabe si Lolo mga kaisya, katambalan ng kunuli, nagbutang ng sungkod. Grabe, ayaw na yun. Cancel. Ha? Agoy, sugod na punta. Sugod na punta ni. Nga, bitso na. Wala na yung baston, oh. Wala na yung baston. Wala na, sungkod, Kol? Wala na sangkod, oh. Grabe na ko. Kahit wala na mo, Koloy. Ay, wala na sungkod si. Sayang yung kagawang lambada ron. Pwede na po. Pwede na po na ipamutol. Kahoy ito siya. Pwede na, sayang na yun, ah. Grabe, wala ano, dali ba? Wala mo. Saka siya po na ron. Pagsaka niya. Biring. Ibat mo ka lang ang mukha mo. Nana? Kung action na ganito, huwag ganito. Dito sa inyo, paligo ko na. Ano? Ganito, ito ako yung magaling. Nasobra sa oras din. Ingon bitaw siyang gulong bigyan. Tana. Siguro, sa oras. Wala kol. Ito pa mo ito. Ay, di siyang gulong. Sige na, tingog lang kami ito ganyan. Sobra mo. 10 minutes na tama. Nanamian na po dugod. Na hulog dyan. Oh. Hulog siya. Langkat ang bato. Diba yung ulo ko ito, di ko na makadali. Pero mayon po niya direct ko kasi yung hangya. Pas mo yan mo. Nana? Tigtibang. Tipang. Medyo. Bigti ba kadrio? Balik ya po na. Kanyo ba? Kanyo itong ipis. Murag ya po na pagsaka dito. Saka ya po na dito. Kanyo ba? Dapat primera lang ha. Kaya basig di katunga so di primera. Yo kwarta primera. Berarti ka sanag. Sanag pa sa umaon yung Sanag ba sa kaumaon ko dadan? Grabe, full moon masiguro ron. Guys, berarti ka sanag. Sanag ay full moon. Mas punya kay. Apa tak iya deh no kita menan sulunganan. Bisa nang kubon dulu di kadag ko. Ba nang gelas din yan. Bola tinggi mo na to. bagro. Tunga-tunga naman ta. Oh ini apa sini? Bakilid? Apit ako le. Ano? Serialis naman. Nakapiralis na ningatan. Ya? No, ang bigatan ni tupong ng bukid. Tupong naman. Pero nakoy pangpang na dito eh. Tupong naman ng bukid. Agi na ka dito? Perimetri. Dali, agi mo. Itong pangpang to. Turo sa yung dala. Subamin. Gisip itong tayra to. Dire ka subida mo dire? Adi pa. Magising niya, gunsan ito? Dili, bukan og dahon. Tagbot. Ya.
Abay. Sobra 20 minutos na. Ligo ito na. Sobra eh. Anak dulu. Sobra. Ano ba? Hidup. Ako ginakadala niya. Hindi ko pa na yung pasinanin. Ito pa rin ko akong dayan eh. Siguro mo ni. Wala siya. Dito sa siya. Kamalang siya mo namin dalang ang ticket mo. Peter. Galis. Grabe. Dikugan pag-ayos si Angkon Huli dala. Mag-ispi ba kay ikuha niya itong para unta sa iyang ito nang ligo kaya na. Kuha niya ang kulok kisa sa iyang mga tinunan maadto ba. Tinata sa may balay. Doon na lang highway. Doon na lang highway. Tayo pa. Ito munta nag-agi. Highway na. Pikas. Kaya pa tayo lang tigalis ng akon. Oh, Radio! Dapat na. Huwag katumbungan sa mga kasakit. duha ra saksi ning tanan. Ang balayo. Hindi ka. Over tigit. Hindi mo mag-agi o. Asa, bakilay pag-ay ka na. Ay, dito kay sa overview no. Yung kita na. Alingayo. Ngatong mo. Alingayo. Kuasa mo ba? Yan. Mangga nga katong kwan dagko nga baho. Ay kay tong kuan. Manggang karabaho. Buka ipanet. manggang karabaw, manggang baka. Sa nga kabaw, bukano baho guro. Buffalo soldier. Asa tong tingran? Adol na lang. Mga kwan. Mga 10 minutes nga nakaw. Highway. O na na. Katulad yung dala na nakikita ko dito. Layo-layo pagod eh. Wala itindahan ko nga kwan dito. Mga galing. Mana pa sa? Mo ding igagaw sa susi. Tanawa daw kita manimo. Kuan. Sa nakita nimo. Murag pa ba? Kini akong kamo tanawan yung sa nakita na nagulog mo na. Wala yan. Wala. Mangko din na. Mangko nito mo si. Ikaw ang magpang. Kaya ka na dole ko. Katugong nagtambal halos-halos dito. Halos kadagis kung tasa. O, dito dito. Da no kay ko sa na tambal. Tanawa ang taba.
Pagkano ko kayo. Nang yun sa sakit niya. Wah, yun pa yan. Ako, nakapandong na ako kay binunyagan man ta, may reliyon man ta. Binunyagan man ta, ang reliyon, muna siya ang iwag, nakaidat ang Diyos, Espiritu. Pagdawat ako sa Espiritu, nagapandong ko naman sa Biblia nga, abot sa Espiritu magtatabang, harong na ilong itong mga karnero, kaya na imang piling dubi. Tawang, ilaog yung kalibutan, di sa masunod. Tanang, bulahan kami daw, ayaw pamalikat, ipuhukom. Muna ganahan, ikaw itong mga kabos, kaya nga naman, lahat mo ito sa kabulahanan. Kuntra, nabi dito, Biblia, bulahan ka itong dato. Bulahan ka itong mapahitas o nulangan. Mga bata, no? Itong bata mo naman, English na, puro kanino mga trabaho. Kuhanin ka manghuran na. Kani, manghuran na kami. Kani, muna magulangan. Nag-supply po na sila sa mga gamit sa ilang trabaho ba, ilang proyekto ba, ng mga iskrimasin, mga sila na. Engineer man siya. So, nagtambal ko, supahe sa ilang itambal. Kira na, diya po dito, kung tambalan. Pero nagapandong ko, kanang nami sakit na masakit na mamatay lang sa like lunggan. Diba? Nakahurot na itong kwarta, nakabos na ba? Dito lang dagway tao, ordere lang. Dito lang siya nag-ipagpapaan. Ano ka o? Wapo mo kayo. Sina, na midwife dito sa kampayan. Tina. Midwife. Anak dia sa kuana sa beach W. Nabang pa. O si Tina man to. Patay. Si Muting. Di mo to niya anak. Nagilot sila. Si Boy? Boy pa? Oh, wapo kayo. Wapo pa kayo yung wapo pa kayo yung lawas. Kabaklay pa manggani ka pero kana lang ang imong pangidaran imong mata man na. Inom na ako dito. Binta. Binta ka Pinoy. Nagbibinta isa-isa. Sini tayo madawat ano niya, wala na kapalawat. Asa ito? Panasan kong national. Nag-release na yun. Dapat hindi, wala nang tanong nasyonal. Wala ilang importante. Ayan, nagpabungkag yung palihan. Ang tubag niya. Kaya na ang palihan. Ang palihan. Nasila din. Tama. Tama ko ang iri. Pandi. May nagabantay siya. Nasta ko. Pasalamat din sa namin. Ano ako? Mga lugar kayo. Mga bata parang hindi pa wala na gusto. Gani, inuulitaw na. Ay, ganito ko sa bisay niya. Mo to dugay ko 15 minutes lang unta dito. Lahi na gud karon na. So, ay mo diri kay kanang usahay sa pita kumain nga balay. Nana ko sa usahay sa mga sana ako. Tangtang karon sa kanin. Bulan. Bulan kita. Ano? Bilang ka. Ano man? Ikaw. Minta ko na yes, sasabihin no? Wa maayo pa kay yung tuhod. May pagay imong yung tuhod. Pre, sa imo nga. Di ba imong tuhod gani nagrayuman na ka. Kaya kung kapo na karon dire okasyon na lang. Kasi bahayo pa din. Pero
Ilan mo kayo na na? Ha? Bukod. Ilan mo kayo ninyo na? Ay, Abot naman siguro ganun. hindi pag Pag-una dito sa marabang sura ko. Nalulot. sa mga sabro pa pagsabon sa pagbibitas. Ako rin nakita ko ano sa sige ka inom ka to. Yan lang. Ay tulong pa. Wala lang pagidaron po din mo, grabe man po. Guwapa biyan isa kayo sa una, kita na po yung pagkabata. Kita na ko yung pagkabata. Kilala ka na ako, sa uban-uban, sinuli ka itong, sa dito na silang dabi, mga anak sila dito, mga gaag. Kanto ka dito, ito dapat sa Marabang, nga mamalit ko, humay. Nandun na ka. Dumdum na ka. Nandun na lang. Kung mga bata, nagagmay pa na mo pa entertain sa una o cookies agani ka nung gamay kay kuha ko. Oh, naikuha ni Cook diri oh. Libre pa manggani na sila. Wala ka, nakanto ka. Pirni ng mga agya. Nabiyaan ako pa kung gusto ko lang. Ikaw man na yung mga bata. Kanto, hindi balay. Kaya kanina, okay, pero man ako na nakita oh. Kaya, alam ba, nani? Ako nang inuman. Okay. Bala rin ako mo ini. Kanang kinabuhi na to, dili man ta makapugong kung kaon sa Ginoo. At di ato sa langit. Pero kung mabuhi pa ang ginhawa ta kay makaabot niya ta sa tribrismo pa ta. Maabot ani. Inom ta sa kuan karon manggod kay grabe kayo ang kalibutan. Hindi kang kalibutan. Ang manggod ka kay patampas ko. Ilang gud wala na kwanta. Grabe si Lolo mga ka-SPO, kitambalan ng kunuli, nagbutang ng sungkod. Grabe, ayaw na yun. Cancel. Pahuway na pa dito eh. Ha? Agoy, sugod na punta. Sugod na punta ni. Nga, dito may. Wala na yung baston, no? Wala na yung baston. Wala na, sungkod gol. Wala na sangkod, no? Grabe na ko. Kaya himala niyo mo kuloy. Ay, wala na sungkod si. Sayang yung kagawang lambada ron. Pwede na po. Pwede na po na ipamutol. Kahoy ito siya. Pwede na, sayang mo yun. Grabe, mala ano, dali ara ka. Mala mo na yun. Dali ra ayo basta kan. Basta ang anak nga kan. Ubos, labing ubos gid. Gwapo kayo yung quality sa imong video doon ba sa cellphone? Gwapo kayo yung kuan ba? Gwapo ka dito. Ha? Gwapo ka dito. Si Beda na punta mga ka-SP, padulong na punta kuan. Kini padulong na kini siya og
maligaya. Ayaw nung galing lambada oh. Wala na, sayaw na. Ganyan na, kiyang-kiyang pa karon, wala na. Sayaw na. Galing si Bida oh. Bidahon kayo. Mas ako pada bukad. Dili kilometro pag isurihan, murag metros pa lang. Tadi kita tinagi sa atong gigalas oh. Aman. Kaya pa dia? Kaya pa deh. Murag matras. Siguro mo atras. Mandungan ang gurutan niya rin tantawad ay. Hapitan lang pa no. Padulong dagom. Uy. Awa na. Ano tas overview? Oh? Mama nang galas atong kuwang na. Terkitan. Oh. Kaya? Kaya ba? Tartong gatuan nga kuno guys bayo. Tawa, man sidong. Layo kita ke baklay ba? Polay. Polay kay tingin tagit. Jadi berapa kayak video dari? Review dari. Very nice. Hah? Pengipasan no. Pengipasan. Yung eskwelahan kayo na. Ano yun? Are buka. Dito na sa kanya. Gabi ka init. Chat bukid dual. Picture to dali. Sinabi niya magtatabang tanong. Picture pa dali. Picture. Magtatabang, mag-anto. Grabe na nahungoy. Hari. Grabe yung pagbusikan sa ilong ba? Atong kinao man una. Auron. Basta. Dito. Tinagak ko rin sila. Ay mo nang gingon niya tigan niya. Ay mi na. Agay. Layo ka na kayo? May 5 minutos ba? Ay, layo ka di ay?
Wala pa isang, Uy. wala pa sa siraliso. Sa highway lang. Layo pa day oy. Dre, may agi. Okay, Dre. Kaya niya pa. Asa may dili kay bakilid daw. Ay, dire. Pandre, ang dire. Ah, Asa mo kan, Dre, boss? Ya, sakay mo, anang duha. ah. Ay, si Juan man oh. Dre. Si Amang man oh. Gasakay di sila dira. Di ako agi sa tungkuman. Grabe no. Luto na kong itlog. Luto na ito ng tama. Nakuha na liwa ka na. Saan binagok na na? Naglakto lang guys sila dira. Balas liba, yung lugar. Grabe na yung lugar ay. Kugihan niyo kayong mga tao diri ba kay nakumapag diri sa bukid. Bukid kayo. Basta-basta lang hago diri ay. Dara man man gadtuan gana mga guys pero man gagana mo. No? Para ma Pangipasan, sitio pangipasan. Oh, dira minagi oh, dira. Yung cellphone ko. Tuwan-tuwan na mga guys, pinapa dito, napag dito, layo pa siya kayo daw, sobra oras pa, ang bakla yun. Pero tuyok, ana. ang kani. Tuyok lang siya. Tuyok lang. Sa doon na. Sus, kung nagkaaban sa tibilin, aling-aling ito ron. Magka-aling-aling sa tibilin, hindi nakauban. Uy, narang pangipasa, nasa yung layuan na itong layo, no? Pas. Kuan nga ako. Ayaw sih, buat ha, kayak maligaya, beta padulong. Karon patang bungkos na gaya na pata tinungas. Ikadaot niya po ito. So mga kawan o KSP, wala gigi pangkapoy ba? Ah. May kinayo na ang bikog ng kol. Wala na. Wala na bang, wala na bikog. Ano mo? Happy to ta maabot ani mga KSP. Ay, wag na naman ta sa pinaka ano, tuktok sa bukid. Pero dili kaya sin kapoy kayo kay simantag pulay-pulay. May yang kunuli ka na ulian na yung bikog eh no. Sana yung giikon dia. Taas kayo ang cruising. Taas ka. Grabe. May pala ito. Pang kayo. Hello. Klaro. Hello guys. Ito, klaro kayong tao. Ito. Kita na siya. Gisong. Magklarong kanya, taong minuto. Gababay pa. Gapangiray pa. Gababay daw. Pwede maligid. Isa ang sa'yo din. Pwede na maligid. Di ako mamalay eh. Picture daw yan. Naman ako ibay. Alex, ikaw ko siya. Oh, kung magkaban ganyo, wag ikapoy. Sunod na. Samot ilong, samot ko talisgag yung ilong. Kamot di. Nahilab.
Picture. Ha? Ah, may area sa mga cereales. Tayo, liwa silang area eh. Yung uta. Kini. Grabe nga berbio diri eh. Kira mo dia. Grabe klaro kayong pagipasan diri oh. Ano? Diri may kuan kayo. Super view ito guys. Grabe, over ang view ba? Ang kundi guys. Karnil, Kabakan, Matalam, Datawan. Ay, sa wakas. Grabe kanindot sa ano ay, inayahan nga ano. Buhat sa atong ginawa mga KSP. Imong parcel. Tara tong bukid nga atong dito ano. Layo ang pagdud ato gilaktan yan humol mabuta dito. Oh, to ala tong bukid ni Mansidong oh. Ito kana. Ako ni parcel. Grabing tiniyukay din nato no. Ano gid yo? Tuyok. Mo de manok diri yung kauban. Sa suwan kita kadalang kuan manapyaw ka. Sige tet. Dami sa hangin oy. Ikaw dyan mo po nito to. Hapit na siguro tayo yun. Doon na siguro ni. Kamay na dito. Harap na. Kaan pa na magtubig eh. Yeah. Gusto ko, yung hangin. Sa mga cereales na nga gawahan dito. Kaya po kay Kaagyo. Aping Tingnan ko mas. pindan eh. Ano? Dol-dol na sa kasada din eh. Wala tayo siyang kukabot ako. Deposit. Ato ito ano kon. Kapayag kasi alas na eh. Oo. Hindi mate. Ako taas. Binakog ng mahay ka ba? Adun. Wasik. Masa yung kawin kaputan niya? Isa pa yung sandalo doon.
Ano mga bulak-bulak? Pero kung okay na? Okay guys, nanami karon diri sa ban. Ito niya ninyo ko baliti. Sorry na po mi. Ay dili kay lalim ang ilang ibuhat ni sa ban. Mag-uyo. So sa iyahay ka tumo dati ay. Makapagdo lang kaya ng gamay lang project. Yung isla na. Dili. Ito mo. Magbigahin ini kan mga. Hindi ko ko dito. Hinahinay ito sana kol. Lodo naman lang yun. Okay. Ano ba yung cereal? Oh. Hapit na kita. Kita get? Hapit na kita. Hapit. Hapit na ulit ng hangin. Ay. Buma po ng hangin na. Okay. Nah. Doon na kaya ita. Asa talaw sana si Nilda, no? Di ko motulong gaya niya. Sabang? Monitor po niya kay Garo, magangadyo mo niya. Sa po ya. Magmas, manpun mi. Tulog. Nimbalan ba? Nagawin ka, bilan eh. Ay, dito mo eh. Itong bagyo nga, New Zealand ka itong hawan dito, dito mo. May ikaw ni. Dapat di boy. Naka-exhibition. Yo, ang ugat ang tinos ko. Ano siya ang pagkukuha lang niya daw. Hindi ko magkawaya no. Payag ko. Sauna? Ko gawin nga daw. Wala na padulong eh. Patag naman oh. Oh, ibuhatag ang dalan no. Patasin na padulong eh. Maraming gitiyukan na ito ron mga guys, no? Layo gid. Pero kaya na para sa tungkan kalibutan. Ayahon para sa itong kalibutan kay itong kalibutan nagbati na. Nag-agulo sa mas babaeng nagbati. Sabi ng gubot. Maning giadtuan at diri mga guys, no? Sa itong kan. Grabe ka, bukid kayo. Ano siya? Dol-dol na kita kay doon naman lang kayo ng bukid kayo na kapating layo aman kayo na dito. May pasan. Grabe tuyo ka na to, no? Tuyok. Oh? Gidayungan. Ay, yo, dali. Gidayungan. Pag abot dito, susunod. Imala. Ilong na ako. Huwag na kayo. Huwag na kayo ilong. Ako gamay ati. Tulungin mo to kay sa bubing. Tama na nang wala na pana. Ano na yelo. Ano. Tama na to bukid.
Ano yung yuta, Kol? Kanang ubos-ubos anang kanang Kita rin yung yuta, oh. Ibabaw ka na kada tumoy anak. Ano pating ko yo? Ang isa kabok. Dako pa ng bukid diri na sagol di. Wala kong puti. Yes baba. Sa kadis. Ito po makita ni Pasan. Yeah, sa kadis na. Ito to miracle. Sabi yung puwag. Okla yan. Kay Minga to dito kay Ilino to dito kita. Kana nahawan. Kana tama na ng lubya. Sapa man nga patay na. Kana kalubinan sakop na ilang midong-dong na. Ang kalubinan sa ubos. Oh. Kagkat ubos na diyan na sakop ng kalubinan pa no. Pana. Tama na tong kabiran, kanang kabiran na diya. Kuha din sa Dako kani dako pa ni area rio pana pa niyo na pa diri mga isa katarong. Magkalas pa mi diri sa uno. Ano isa dito? Ay oy. Isa ka dis. ya, baklay lang baklay. Pasa daw, pasa. Kan. Kita lang no. Wala ako ang sunglass. Ay, guys. Wala na siyang kudadan, guys. Nabo na. Salikay gwapo. Kami mga mautan eh. Kita ang taon mong naong taon. Turaan. Kita na. Okay ba na? Marang? Ha? Mugtong? Eh, plano? Wala pa Ayan, plano eh. Ha? Makasilip lagi ko dagan lagi na kanang akong kalahadlukan kanang siya. wala pa yung lubong na diya. Ay, lubong. Ano ukap ang mga lubong diyan, galot. Ini mengira pa. Untuk planas-planas. Narating ka sana ng kasyado. Kahadlok-hadlok. Ito sama man. Trabaho mo. Layo ang dahil sa inyong binaka dito rab dapit sa may imarang ang inyong yuta. Upos naman kinida. Abi ni mo dito kimarang. So, babo nagpapad sa mga kanumay, ano ba? Di ba ba pagod ako bigat ilang niknik? Dua pa kasi ito. Pero magsakay, kabayo, Kol. Ay. Sahay, trabaho. Sa ingrabo. Dagan kay. Pero magdala mo bantan. Saan? Yung sa pagkadali, di madali. Trabaho kaduha man kamo. Magtrabaho ka kaduha man kamo katuna. Okay. Bila ka man kadya sa kalikasan. Kaitag yan yung paano, no? Ayaw kayo mong area. Ano sa ulang dagan ko na. Karon mo kanala ko. Magbubaw ang tuhod mo ko dito. Sa una, parang nagano ng mga batuha. Gagamay lang Bukso magani ko sa una diya sa kanang balkon. Bukso ka ba? Ng balkon. Sa inyong balay? Pataas ato? taas kayo ko to. Ano hindi muda. Abot yun, me! Lupayan pa! Oh. Grabe! Alas 6 magikan, alas 6. Labot. Labot mi diri mga KSP, alas 6 na nagikan, no? Alas 6:55. Abot ta diri sa no, sa highway. Dito sa may Imelda. Alas 4. Alas 4. Alas 4 ta naabot diri. Diris. Ano? May lupa mina pa, pero Pangipasan Community School. Wala dire mo bulat. Oh, ano ikan? Ambot ani asim gikan ani. Bro, ikan? Musta? Maligaya bang araw natin? Maligaya. Maligaya. Ah, Maligaya ng araw. Wala may bus? maligaya. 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 Baka ano yan, malungkot. Maligayang pagdating. Maligaya ba talaga? Maligaya gid kinabot na. Saan na siya nga ano? Paano na dali? Melda na ni? Sakop na si Melda. Melda? Ah, Melda na ni. So unahan pa ni mga guys kaya atong tulugan no? Sa may Maligaya. Burgyo. Ito. Layo pagod mga guys. Maligaya tayong dumating. Masyad. Ay, wakas ang butagid. Sa wakas ang butagid. Salamat Ginoo. Salamat sa Diyos. May ligaya rin. Maligaya ring
mga araw natin ngayon. Kasi nakarating tayo. Nakarating tayo ng ano, na hindi pa na ano ang mukha, nasira. Hindi pa nasira ang bakit. Hindi pa nasira ang ating mga kasukasuan. Limang ka mga ka-SPO, mana yung giya-giya nyo. Dito may agyo na. Bida dito na, padaron ko diri. Kila ka oras yung ginaklaya mga ka-SPO, sagod ta alas 7 nya. Nambot na diri mga alas 4. Ako mga kaupang diri mga kuan. Kaya nga babyo mga ka-SP, perminti naman ito nakato din no. Sila sa maligaya babyo. Dakan tag mga video nga natakato ta din eh. Dakan guys mga mensahe nga nabuhatan ang ko din eh. Yung nga babyo ha. Mani ganahan mo diri nga ano nga babyo kay pwede mo kita makapangapi din eh. Kaya naantag-iyagid ba nga ano. Magkabaligya mga pangkuan. Pagkapi na to. Maligaya overview na diri mga ka-SP. Sako pa ni sa Matalam, North Cotabato. Ilang gabi. Okay, may gabi mga ka-SP. Diri gyapon ta sa Maligaya overview mga ka-SP. Dili ta matulog. So karon nagluto ta. Nagluto pa ni sila ganang para panihapon ni. Oras mga ka-SP alas 7:45. Luto pa may na yun mga ka-SP palas pa hapon. Ayan mga okay rin for today's video. Alis. Hindi luto din rin ikuan eh. Pagdodong og si Boss Erwin. Saging niya siya. Pita. Ikuan na ikul. Di ba ugbo man na gina? Gyabag tubig. Amar ito naka bugdo tong kwan. Oo, tayo nakapatugay. Ang tubig. Oo, bitupong man sa saging tubig. Uy. Mamaya ng saging, dagang tubig. Ano, Kol? Kamatis o sinigang. Ay, para na sa ano? Sinabaw. Bawan ba? Gwapo kinit ang kung oh. Sakto ganyan sa sinigang ba? Ay, imbis. Ilang kilo niya? Isa? Tatlo ni ka buhok ba? No? Sobrang na sa kilo gano'n. Sa kilo po ka matuloy na na. Ay, Bangus niya po. Tungagonan pa oh. Bugas. Kato sa to, ini nito? Abol pa bunga. Lumpas. Habol siguro. Ulang no ano. Eh papo pa rin bugas dai. Habol para Kaya rin. diro. Habol para rin. Oh, kung abon pa ni insert. Bala, paig na. Bugagan natin eh. Kaya kung napunuan. Ay, naubas ini wala. Buti, si Alex mo. Operator. Ini tuh. Ini kaya. Iman. Ano nih nga itong kamot? Ha? May kubal kayo. Prepare para pang saging sa sinigang. Kaya gini mo nakaw dai. Ha? Kulit sa kaniya. Kaya. Kaya rin ako. Wala na magkamang-kamang. Kaya lang. Kaya ganun sa madagputian gani. Nakaligo Kaya, na sa asik-asik po. Gani. Kapahapon ulo nga. Pagod. Gutom biya mo. Ano saging? Ano, kapanihapo namin ni Boy. Yang udah lang, may klaro ko kay busog daan. Kaya buyag ba? Duwa ka bukas sa mga saging mo. Pero siya, lahat na po na gol, palit mga gol. Ano mo dito? Aming mate mo dia? Nakipis pa na dia. Tukop lagi siya sa may. Oo, ani nilo. Uy, Ang kuan ta ni si Rene Boy man nagdala ni mo unta imbulo. ako man di nagdala na di ay kanang ikaw may gipahinlo. Kay ako yung nagdala, dapat ikaw giminlo. Rene Boy, bubuy ni wa. Batayan na ng tubig. Sana ako nilo. Tayo ko dito. Tayo na agas na ron. Gero bala na kay wala gyud tayo sa kwan. Wala gibutang sa kali. Butang sa ano sa drum. Big Boy gyapon kayo.
Dira, mong lubot, Wen. Ay, lubot mong likod. Wala, wagas pa raw niya, mga setsura. Ano yung nga padulong dito ba? Ano yung padulong dito? Yung klaro. Yung dalan. Ayaw naman dia. Kaya ako rin na. Ako itong pambidyohan pa niya po mga kauban dito. Ito na po. Nakabas na. Gandang. Bihon na ka? Sabol ko ano eh? Ano? Ugma kamahaw eh. Pamahaw lang ito, pon. Bihonan? Kala po itong bihon dito. Luto ya, pinagdagan ng bagaw. Saging, wapan luto. Come on. Video na? Kumusta na diha? Okay ra? Ayaw ra? Okay ra? Maligaya bang araw natin? Maligayang magawa. Ganyan talaga ang ating itubag. Bro. Ito man. Isa man. Ito man ginawa. Ikaw talaga, mahilig ka sa ganyan ba? Mahilig ka talaga sa ganyan. Nakuha mo talaga ang hinahanap mo. Wala, ako na ganyan. Dito na lang dito. Busog no? Ano hapon na buron? Pero niya, wala. May nagito mo tag na ako ba? Ugmara ba na Yan. Wala, uto no. Tir. Bila ba? Ay, nakuha na gamay dito. Pero nga dito ha. Ugma ba dito magtulog? Ligo dito sa kono, maligaya. Pero sigaw kay boy. Kasi wala ni hapon, nagkaon naman po na. Tama din. Nakudaan. Klaro. Klaro doon na. May sabon ali na sa sabon dito. May sabon na. Kanya mong balon niya mga ka-SP. Bagi ni pas mo magadaghang balon. May bugas, may pan, kape, James coffee. May dihon, para umak ni po kung na ka-SP. Mga disposable cup. Tubig. Kasawa mo. Basta rin misis, dyan. Ayan eh. Uy, mauna ni, dili nyo ni pwede mag-CR. Sulod anay ni. Patong, asa to tong manok kayo na, guys? Ha? Ay. Napay manok guys, okay. Dala na yung kudodong ako, nadilaw. Liho pa niron, taga ako niron. Ugma na siya puhan mga KSP kay karon sa mga tagbangos ron, sinigang. Dala niya doon yung kabuok, ugma na doon niya ano doon, makanya po. Wala, mo kaya ibu ni. Wala na nas ko ha. Iprinta ana ang Hindi na mga sangkap, katungan nas ko ha. mga lamas. Bahay niya tulo. Isda, Adun lang ni din. Lagi baligya na nila. Paabot lang tas panihapon mga KSP kay wala pa manuluto. Ito ang vlogger dito oh. Vlogger na wala ni asinso. Bahala na kay nga mo ginasa basta yes espirituhan na to ang vlog. Wala gamay rin kayo mag-like and mag-share. Pero wala ka balo mga tao nga mga dito pinakabilihon kayo ang mga pulong nga post ng Charlene. Balahan na ninyo. Wala na natin abot pa na. Panahon. Bilis na. Bibi Bella. Ban si Bella. Anton. Magbong ka na to na? Manay hapon. Manay hapon to mga KSP. Apa nih mau panihapon na meron mga KSP na alas 9 na. Ang dagang ko meron. Ikaw dong. Balon lang sa hayang pepper stage. Isa pa, ulay pipan. Siya na okay bolonan dito eh. Hindi na bolonan ako kung gano'n. Oo.
Kaon. Wala juga makapil na ka sa the singing bee. The singing bee. Dali mo nang mujukan, makita naman nagtayo kayo. Danay ini. Guys, sinigang mo. Danay ini kalbon ba? Danay ini, kudadan murot ani. Sili ka niya, boss. Dana na to. Buwan. Ay, ulay. Nay, ikaw, nay. Sige, kaon. Ano na, diet ang isa niya. Go, kusulod. Pasukan sulod. Ayaw, Anong gamay man ang rice, boss? Diet ka, boss? Diet. Gamay mo rice, oh. Okay, diet na sila. Pantaon. Napa may hirit. Sa kaplagana, itong kanon doon, anong ginagay? Hirit ani dagan man dire. Black net sila. At isa dito, tao no. Okay, may buntag mga ka-SP. Diri ka punta sa Barbio mga ka-SP, no? Nag-prepare atong mga kawan no, nag-prepare na para pamahaw. Ang atong ang atong pod nga kaban nga kan kawan diri. Wala pa kaya nakuha sila bilahang sakyan pag napaguli. Manilang anak para no. Ano, lugar? Manok. Asa na si Kon? Si Ruin. Oo, mga kawan. Uli? Nagulay si Boss Erwin. Huwag cellphone. Huwag cellphone. So, naman na ilang agag saging gabi ay. Ang pagkono sa bawasan. Sanigang. Talisay ito nga Ano ko litong ag? gasusuroy. Gamaya po laki kong Litong ag day. Bugag ni guys kaya among vlogger di mo kaon bahaw guys. Ay. Kaon oy. birhan na to. Kaon na basta kanon. Man yung mga kusunero na. Ihaw man sila. Pamahaw na itong kuan. Sudaan, manok. Manok itong pamahaw guys. Maning ko no. Bantam. Manok lang. Manok lang sa amuntahan ni Kabos man. Ligado man siya panahagat eh. Manok sa taron. Ibitaw, gahapon mo na kitala ni Kudodong mga kaspino sa nagkakibiya pero namay bango sa gapon hindi lang isigang ba na lang niya sa karon. Pagod lang guys, kay pauli sa singot ka na wala daw po guys. Wala ka niya sa bawon ron kay higup na tag sa bawon kay bugnaw kayong panahon. Kaya ting bugnaw dito sa overview mga guys oh. Yung mga makawang yapon taron. Dili karon kay matupatag kuan data sa Pikas overview ron. Basta nyo. Lahan lang dara mga guys pero New Zealand ya. Ano ginadtuan po nato dati. Pero mo na kuan ng gultito okay. Ang mong tapalan niya. Okay. Nagmanok sa taron na kaysa kay sigado kayo. Sigado kayong panagat. Kulili oh. Gahapon pa na si Pangahoy. Nakita na galas diha. Bili na ano? Bili. Bili na. Ha? Nara na?
Kung nag-ulan, Boss ba? kung nag-ulan, tumas nyo ng kahoy sa payan. Basa mo gini. Mo, pag tungas ka kahoy sa payan, sa payan dire. Yan dito na pa maluto. Saging oh. Yan ang saging mo kasi mo na siya ang saging sa ano sa Tagiya. Hybrid na, pero dili. Sari, pag hybrid to gagko. Patayan mo na. Diri mga tulog be. Itong vlogger mga ka-SPO, relax lang, kape-kape lang. Napabili na lang itong paano, wapag na hulot. Kape, isang gawin ni kapak niya, wapag na hulot niya. Mahulot lagi apa ni ulit sa balay. Itong mga kauban mga ka-SPO, nang uli pa kayo nagkuwag mga kuwan. Okay na. Sakyanan. Nay, kape nay. Nakaluli mo kasi si Dodong. Yung bunso. Atang diri sa atong kalaw nga kuan wala mo gawas. Tingog pero wala nilupad nga kuan. Kunyagi pag kuan ing atong rasa. Ay gawas nga siya banana lupad na siya. Kam gutong mga ka-SPO kay talagsaon na lang kayo ba. Endangered species na sana tawag na sa endangered species. Mahaw tayo guys, mahaw. Happy birthday. Mahaw po ta, SPO mahaw. Sara dili. Kami ikot ni. Pagod sabaw. Ay, dala kap mo. Ay, gibihon na nila. O, dala kap. Wake up, oh. Damo kita. Ibadakan man ta ato. Ang uli. Ang unsa. Uli ba sila nandyan? Daghan man tagbi. Nandyan o ba? Nandyan yan, ang uli sila. Ang uli ba silang dyan? Paano mo? Oh, nalagay. Ang kampa. Ana Andreo nalain. Suyop na sa kwan. Kol na kol. Paano ko sumali na? Yan, wala ang pagkakas. Kaon ta. Kang. Uy, apa nih? Dalangay lang kami. Dalangay lang kami. Kung agi naman sa inyo. Kaya dagdag sa udya. Naftar na itong uban. Sabi kami na nagkaon sa usay. Kami dyan. Balo. Galuan ni Kabika, ina. Pero ay bahaw na na. Hindi ko sa patol. Kung sa patol ka kasi ulan ba? Pag nagsimulan ko. Pero makaon ni. Ang tulo dito na ulat kalo ako na sa magawas. Ngayong taon. Okay, ano po tayo atuan mga ka-SPO dari sa ano. Ubos lang ni sa Maligaya Overview mga ka-SPO. Dito lang sa unahan sa eskwelahan. Natay atuan nga kuan. Itong kaliguan ba. Okay, mga ligo daw niya ni. Namin tour guide dito ng una. Sila. Karon pa ta kasulod aning mga lugar ang mga ka-SPO no. So dadon tamo din ni. Para adto po mo diri ba.
Dire sa ano lay? Ano daw taba na daw? Labanan mo na. Ito na dito na ba? Papo ni Ria Leo. Ha? Papo. Ang nindot. Binuang ni mo. Ikaw ang gwapo. Dalan ato adre. Salang ka na. Ni dalan magbuhat ng tag-atuan. Buhatan. Buhatan. Wadalan. Shortcut ka din kay dalan. Shortcut mo. Nagkatag sama sa kanding sa tae. Sa maisan. Olay. 1 liter to. Tapuan? Natapok to? Nabilin sa Maligaya? Oo, Maligaya Ababia. Bilhin to. Masik mo kasi ano? Klik. Paloma. Diyan ang tubig. Nani gitong dalang kaya na gahapon boss. Go. Ito gahapon. Si Bida ba? Badong kayo. Pang kayo ba? Ang silupin daw. Boss. Dito ta mga ligo ila kerso ani. Ayan yan, Bida. Oh, dali mo nga si. Sagipado niya. Ako kay na tubod na ba? Brabang. Dari na puntas dalan nga ano? Dito na mo nga kwan. Dito na mo nga hay. Kono? Bangag. Walang kilbin. Saan ko ya boss? Saan manggan eh? Babyo mo na gahapon na dito. Ano? Asa sila? Kulang din mo kuha na pwede. Ito, nauna na ang mga ano. Pre, mga PSPO, bakilid kayo itong agian. Mayroon ka nagdalit, halit ko sa nilas. Pilit kayo ko sa nilas ba? Pag-isipay. Ano, gwapo. Salay ito daw. Salay. Uy! Oy, tanawa. Ay, rin, shortcut lagi cool. Uy. Ha? Grabe, nag-shortcut oh. Oh, grabe ka. Padali ka doon. Doon na ba? Bahay doon na ba? May pangulibaan balik na. Ano, boss, ay, pag-abos ka ma.
ano ta dyan, mapili tayo sa camera. Diyan mo? Apa mo gani ganang takilid di ka mo kuan mo ano pababa kilid ba grabe loya sa mga mag-umad kilid kayo lang area ba ang paggawas produkto ni mga PSP piting isura kasi ingnan pagid sa mga dato nga kuan mga tapulan ni mga pobre kaya mga pobre daw katapulan nga ni area sa dato pwede mo kaya ba namun kayo mula sa bahan ng mga ano, tagingang ilang tinanong mga dato na ba mga consumer ani okay kabayo ani yung mga pahaw ni pating sura git dapat pagasto kay gago dugo pawis ang puhunan para lang din makakaon ng mga kabos. Nauna na po. Tama yun. Labo pang tao sa Ginoo niya. Dili ni kaya kaya buhaton sa mga tao ang binuhat sa Ginoo diri. Basta-basta ning ngani nag-umadre. Grabing hagoan nila ba? Dato. Dito nangka. Nagpirma, tiba-tiba na yun, mga pobres. Yan yun, basongan pag ini, tapos abunuhanan, mga saging, musuhanan. Lagi mang pagmuntar, ano ba? Ayan. Kaya dong. Ha? Kaya na. Ma'am ko dudong. Ma'am ko dudong dito sa Pikas. Kini atong giagian ba? Reset pamili sa atong gilakaw gahapon. Pang dito. No? Ay. Uy. Dito balik ka. Di mo sinila tadi nga slide doon. Slide nga sinila, silikado ba? Ita itong sinilas nga ano, ilit. Kudada no, sisiro kasi ang pagnaog ba? Mamang to. Sibili nga naka kuantog kuan, energy, naka tigom tog energy. Muni gato ana mong gilik diri nga perting hadlukas mga nitibo. Ano man? Diri. Ay matagingon nimo nga yung mga pulis. Nalang kay pulis. Si Michael. Kilala ni nga. Mura man ba isong basa ni tawanan ni daplin ba murag nagupos. Pagdok ni kay sila kay abin lang mga pulis ni. Uy nga. Pwede mo yan, yung tiyan. Sila mo kabukat yung Upat ni. Upat mo ko ba? Oh, Dudoy, Dilik, Boboy, ako. Oras mga dagkog ka ng kuan. Dari mga adlok, mga patindagaran. Buniyag mga pulis siguro ni kay dagkog magkuan. Kaya ada kang katirso. Kaya na sila mariwana. Ada kang mariwana sa taas. Uy, Yapit, umingipon. kaya pa. Ay, layo gid ay mga KSP. Or naagi dito sa pinakailalo man ni sa kalibutan. Grabe buyo-buyo. Grabe mahano ay tapit ni.
Bugno kay diri sa ano gido, dalom sa sang. Ning kahoy. Bugno kayo sa oras sa pero no, alas 9 media na. Pero bugno kay kung kayo. Kan tungas mo siguro ta nang kiraw. No, kiraw tungas pa ta dia. Nagdiha nung kay atong ga. Ako alam ko kumukupos sa kopya. Ugkos anak kay. Ari, mahubot mo ngari. Kahit ito kay una dito da. Layo gid mo kay SP. Okay na lang din basta landong lang. Paluya ka ng init kayo. Ilang ibutang nga kaaro da. Very good kayo. Gani. Ngit-ngit ko siya. Sa oras 9 na. Iob sa ano, sa atong lagian. Oh, na click off. Doon na ako na sa paa ni. Patay. Okay. Okay. Mana lisod sa kaon? Boss, para sa ngutana ba kung usa dili lisod sa kaon? Para sa kuha man lisod sa kaon. Sa kabukiran puno sa kasakit. Ay, diri na dahil mga kaspe. Abot sa dahil sa itong gantuan. Ito burang na diri oh. Ano? Solar oh. Solar panel. Solar lang kuan. Tubig diri. Solar ba? Saan ang payag dia? Mahal ni, kanin ni. Apa naman dumawak niya? May asandalan na nakadulong sa wala. Yan lang. Alin tuburan mo? Asan tuburan kita ning ano? Bukas lang tubig ko. Tebiyog ba? Kilala ka ni. Okay, mga guys, kita mga ligo dito sa sapa. Sa boss pa ni. Ano mo okay, mga ligo na ta. Ako hindi tambayan bilyaran niya. Daw hindi tambayan bilyaran nila. Utang ka na. Tapi mas grabe naman ika ko ni. Pang naman kayo. Budget ano no?
Kaya murag kakilid gitu ani. Wala mo ko din bitin. Magaling yung paghugot ng masana ng garab mo. Sino? Bigyan ka mo? Oh, labi nga niyo. Ngayon kagamay. Ngayon kagamay. Salag yun dun. Uy, pag maghapon, sige po, wala po lang. Pati ito kaaway mapadul sa ospitalong. Ay, sige nga. Hindi narasan na diri ron. Gawin ito, pakabot ito. Ah, grabe. Hello. Asan kayo dito ng guys? Apakin. Pop! Ah. Ah, okay kayo. Uy, pangandam na mo diha. Kasi maputulan kami. Grabe kang iyo pa ni mo gara ni. Banbay. Ban-ban. Muna yung na yung mga masunat ako pa sa ulid. Ulit na namin Oo. Ako na ginatahi sa kuan ni pa. Lagi mo kalay. Oh. Ito mga kubon. Eh, kaya ito nabot ka sa lalo mo. Kini. Ako na dyan eh. Kasi man ito nakahubog na dito. Hindi na ako natuwa. Uy, kaliko na di gani. Si, kamu to. Ay, nari dira ang kono. Manager sila ng pangit nito. Buhay sa lapi. Udah. Shortcutting. Ha? Ngayon? Wala. Tubaan. Tubaan ako ba? Wala. Ano taburan nila? Asa din? Kaya sa taburan na ano? Asa din? Laya po dito. Kaya mga pang humawag na yung sabutin. Tubo mo? Oh, mula sa din ko, boss? Papa, nag-shot mo ba? Ako na na. Namalandong pa. Siya nagawa niya. Water system operated by solar Kung dala ni mo yung tubig. under the leadership Barangay Kapitan Aligardis. Date started May 12, 2022 Hindi nakita ng padulong to June 19, 2022. Asa na padulong nito? Contributed by Lagot pa na ako. Solar Kanang Group. host na, papadulong lang sila ba? Kanang host ba? Kanang host. Asa na ba? Ah, katong dito? Di mamuok ni mga kawa. So, kaya na, di ang tanig, di ang naman mo. Itanggap ko naman na dito. Asa di mo mo up lang? Kanang host na, padulong na dito. So, kaya nagtubig yan, puno na. Wala ko dito, no? Maputol, roday gapo na ako, kaya huwag mo nagibitay. Busa, may iguan ko pa to. May iguan sa gibitan ko. Asa ko dire ko. Ito sa babaw na gusto ha, dabura, na? Bukan ko bura. Langob mo nila yung... Langob mo nang gigyan na. Kamu ba na, hindi ko sa tayo.
Grabe to sulta sa tubod eh.